Cebu, pag ginulsol na mo o balik na mo sa Ginoo. Kabantay mo, nahitabo sa inyong lugar, kaniadto, adunay dako kayong linog, sunog, mga katalagman na nahitabo sa inyong dapit, o karon na pod, bagyo na pod. Ug sa tanang mga lugar nga apektado sa mga katalagman sama aning bagyo, wala pa rin kasulti sa inyo ha. Gitawag mo para maginulsol o mobiya sa inyong mga sala kay hadool na gayud ang pagbalik sa Ginoo. The Bible says in the book of 2 Chronicles 7 verse 14, kung ang akong katawhan mubalik kanako uban sa dakong pagpaubos o mubiya sa ilang mga sala, papason ko ang ilang mga kasalpanan ug akong patalingugan ang ilang pag-ampo ug ayuho nako ang ilang nasod. Walay laing makasulbad sa mga katalagman nga nahitabo sa kalibutan karon. Walay laing makasulbad ani kundi ang mga katawhan kinahanglan mobalik sa Ginoo. Mobiya sa ilang mga sala, mobiya sa ilang pagsimbag mga Diyos, pagsimba sa ilang pagsimbag mga bato, mga larawan, mobiya sa pagsimba ni ana mabutanga. Tungod kay maunay usa sa mga kaligut-gutan sa Ginoo. That's why ang muni nahitabo karon sa kalibutan, ipadala ang taong linog, ipadala og klaseng katalagman, ug karon na pod fresh pa kaayo. Bagyo, kusog kayong bagyo, daghang kayong balay nga anod, daghang kayong apektado, baha, mga balay halos kanang natabunan tungod sa tubig, tungod kay dako ang tubig, ug labaw sa tanang daghang kayong mga nakabsan og kinabuhi. Manang usa ni kadakong sign na kinahanglan mintras dili po ang tanan, mintras katalagman pa ang gipadala sa Dios, napay chance na mobalik sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo nagulat nimo para maginulsol ka ug andam ra gyapon siya mopasaylo sa tanan nimo kalapasan. Mo sa tanang mga lugar nga apektado ani mga katalagman karon, gitawag mo sa Dios sa pagginulsol ug sa pagbiya sa tanan ninyo mga kalapasan. Mintras dili po yung tanan, balik na sa Ginoo. Kini nga tong mga higalang mga sulpot ba mura gyud og tawag ini nga correct. Nganong mura man og correct. Tama man na nga manawag ta og paghinulsol. Dili ta mo supak dinha nga manawag ta paghinulsol sa mga tao para mobalik na sa kabubuton sa Ginoo. Pero ang question din na tinuod ba gyud ba? Na kung naami or na ang tao naa sa inyo ang gitawag pundok magkabalik ba gyud sa Ginoo? No sir, no ma'am. Ngano man kay ato ang hinumduman una ang Dios na ay gihatag grasya diha sa iyang simbahan. Unya ang iyang simbahan mao ang mag-dispense ni anang maong gitawag og grasyaha. Katong grasya ba sa iyang kamatayon aron ta maluwas? Kay dili man ta maluwas og wala ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo katong iyang dugo. So maangko na to ang iyang dugo pinaagi sa gitawag og tubo sa kaluwasan nga sa Katolikong pagtulunan gitawag sa sakramento, bautismo, St. John chapter 3 verse 3 to 5, pagkahuman confirmation Acts chapter 2, sa pagkahuman kining Santa Eucharistia St. John chapter 6 verse 52 hangtod sa tawag ini 65, pagkahuman kining gitawag og sakramento sa kumpisal St. John chapter 20 verse 21 to 23 ug uban pa nga mga sakramento. So diha na to madawat ang kamatayon ni Kristo aron makaingon ta nga nakabalik ta sa Ginoo. Kanang ingon ni Propeta Isaias, dali mo maghusay ta bisag unsa ka pula yung sala ako ang puputiun, mahimo nang maputi ang atuang gitawag og kalag kung makadawat ta sa grasya sa kamatayon ni Kristo pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. Pag dili ka makadawat ana, bisan pagkamilyon ka maghinulsol, kamilyon ka mingon ka, Lord pasaylo ako sa akong mga sala, o nya pagkamanwa ka kadawat ni anang maong grasyaha. Agiingon na Ginoong Jesucristo nga kung di ka makadawat ini, di ka gitawag og maluwas, useless nang inyong panawagan nga mubalik mo sa Ginoo. Ikaduha nga gitawag og punto, kanang pag-ingon ninyo nga mubalik mo sa Ginoo, mubalik ta sa Ginoo. Ang question, kana ba ginuuha nga imuhang gituuhan mo ba ng Ginoo nga nakasulat sa balang kasulatan? Dili sir, dili ma'am. Ngano man kay kanang Ginoo ninyo, kanang Kristo ninyo man ang inahan. Ang among Kristo kanang nakasulat sa balang kasulatan na ay inahan. So buti pasabot kung mingon magbalik mo sa Ginoo niya, naamo anang pundoka kaning pundok aning actually pastoy man ni, propeta man ni. Kung diha mo madto, wag gyud te kaluwasan bisan pagkapila mo moingon nga luwas na mo, giluasan ra mo. Ikatulo, kanang ingon sa balang kasulatan nga ang Dios dili mo puyo sa balay nga hinimo sa tao. Kay sumala pa Salmo 127:1-2, kawang lamang
ang mga tao o ang mga tao nga nagtukod og ilang kaugalingong balay gawas ang Dios magtukod niini. Kanang mga pundok or mga panimalay, actually kanang panimalay manggod yung basahon ng balang kasulatan refer na sa iglesia. Sumot pasabot kung naa ka sa sekta o kanang pundok nga tao ray gatukod, dili ka makabalik sa Dios. Hinuluan nakigbato ka sa Ginoong Dios. So kung masakop ta ining pundok ka kining nanawagan ko nga maghinulsol mo, di ta maluwas. Ug ang tunglo magapadayon. And kanang giingon nila nga nahitabo nga katalagman sa Cebu, katalagman abot pasabot natural gitawag og calamities. Actually sa nakita nako sa ko observation ug sa kong pamalandong, usa sa mga dako nga mga hinungdan nganong gitugot na sa Dios. Actually ang Dios dili man musugot unta ug pag-antos mag-antos ang tao, pero ato man ang gipili. So sa dihang ang tao mohimo og sala, nanawag ta sa kapungot ug tawag ini nga silot sa Dios. So nganong nitugot man ang Dios ni anang mga butang kay posible nga daghan ang mga taga Cebu, di lang sa Cebu kundi sa tibuok Pilipinas nga nitolerate sa gitawag og sayop. Og kana nga sayop usa dinha kanang pagtolerate sa mga sektang sulpot nga nanginsulto sa Dios pinaagi sa pagbugal-bugal sa mga bala ang mga butang. Ako ang ginabalik-balik always nga naman kay before ba yan niabot ang mga Protestante diri sa Pilipinas, di ka makabasa og record nga naay sa gunson nga mga katalagman nga nahitabo sa Pilipinas. Nga naman kay pure pa manggod ang faith sa tao at the time. Pure pa ang faith sa mga Filipino at the time, especially sa Cebu. Yang Cebu manggod mo na siya ang kanabitang base sa tawag ining Christian faith. Gano man kay diha sila may unang tawag ining nidawat. So, sa diyang niabot ang Protestantismo, daghan namang bagyo, daghan namang linog, nya nila man kasimpleng bagyo-bagyo lang nga hinay kayo, kusog pa yun kayo. So, buti pasabot, usa sa mga dagkong hinungdan, kanang ato ang pagtolerate sa mga sulpot nga nanginsulto sa Dios, giinsulto ang Ginoong Kristo, giinsulto pag yun ang iyang inahan. Giinsulto ang Kristo pinagi sa pagtukod ng ilang ugaling pundok, giinsulto pag yun ang inahan. Kilimang kagsta na mga babae nga ilang takihon, kini pag yung bayhana ang ilahang paboritong atakihon. Nya usa sa ilang pamaagi sa pag-atake kag Kristo sa iyahang gitawag og inahan kanang pagbugal-bugal sa mga ribulto. Daghan mga hitabo nga panabitaw naay mga witnesses nga niingon nga pagbugal-bugal ka sa mga imahen sa mga santos, nagikatalagman nga maabot. So kung pasagda nato ni mga sulpot nga magingon ani, daghan pang katalagman ang maabot nganuman kay dili mutugot ang Dios. Nga mapanamastamasan mabugal-bugalan ang mga butang nga naay koneksyon niya ug ilabi na kadtong mga tao nga iyang gipili nga naay koneksyon niya. Kanang mga sulpot man na koneksyon ni Kristo. Wa na koneksyon sa Ginoong Kristo ug sa Dios. Ngano man kay kanang mao mga punduka gitukod lang og tao, ang ilang mga pamulong, ang ilang mga gipangbuhat man-made lang. No, human action lang, walay gitawag og divine providence ngano man sa hinungdan nga nagrasya na kay tao ra may gatukod. Muna akong panawag lang og kanang paghinulusol, simbang katolika perminti manawag ana. Pabot na santo sa kumpisalan, daily ang pari magpakumpisal. Ngano man kay kaluwasan man pagbag-o sa kaugalingon, mubalik ta sa Dios. Pero sa inyo manawag mo paghinulusol asa inyo dadon. At usa magrasya inyong madawat, ilang madawat kung mutuo sila ninyo. Disgrasya ngano man kay kanang inyong pundok gitukod ng tao. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.